to our dearest tatay. Happy birthday to you. Sweeter as the years go by. Sweeter as the years go by. Richer, fuller, deeper. Jesus' love is sweeter. Sweeter as the years go by. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. For every day He will guide us, and He cares you and me. You wish you want to live until tomorrow. Your dreams will be true someday. Hold your faith and never be discouraged. Life without God is hopeless. So put all your wish to Him. Ang imong kinabuhi sama sa Salmo 37:23 ang mga lakang sa matarong gitugutan sa Ginoo ug siya nalipay sa iyang dalan. So ang una is usa ka tawo nga mapinasayloon o masaligon sa Ginoo. Ang ikaduha, isa ka amahan nga dunay integridad. So sa Proverbs 10:9 gisulti ang nagaingon diha, magalakaw sa pagkamatarong, magalakaw nga luwas. So tay, ang imong integridad usa sa pinakadako namong bahandi. So imong gibarugan ang kamatuoran bisan palisod og imong gitudluan kami unsaon pagbarog sa prinsipyo o kahadlok sa Ginoo. So sa tatay atong makita nga aduna siya usa ka kinaiya nga na siya integridad or integrity. So bisan man nga kanang usay murag malisod na pero kanang mubarog gyud si tatay bisan taliwala sa kalisod sa mga pagsulay umuupo na imong gidala sa gitudlo sa imuhang mga anak. Og ang tulot tay usa ka gugma nga walay sukod. So dili man kanunay nimo ginaingon namo apan pero ang imong gugma among gibati sa tanan nimong gihimo. Sa mga gabi nga walay ka dili ka matulog para manarbaho sa imong magtrabaho sa gagmay pami. Dayon nagaampo ka sa hilom. Dayon sa walay pagreklamo og imong gibati nga imong gibati ang tinuod nga gugma. According sa 1 Corinthians 13:7, ang gugma nagapanalipod sa tanan, nagatuo sa tanan, nagalaom sa tanan og nagapailob sa tanan. So mao na ang klase nga gugma nga imong gipakita sa dili lang sa mga katawhan, dili especially sa imong pamilya. So sunod wala wala pa nahuman ang plano sa Ginoo sa imong kinabuhi tay. So daghan pa kay mga buluhaton nga giandam sa Ginoo para sa imuha. So bisan pa sa imong edad karon ang Ginoo nagapadayon sa pagbuhat sa iyang maayo nga plano sa imong kinabuhi. So according sa Isaiah 46:4, bisan ang imong katigulangon na gid diri bisan ang imuhang pangidaron, ako magapadayon sa pagbantay kanimo. Ako ang nagbuhat kanimo ug ako ang magapadayon sa pag-atiman kanimo. So according na siya tay sa Isaiah 46:4. So bisan ako basan ko ha, bisan sa imong dibutang dili gyud katigulang or pangidaron tingali ni bisan sa imong pangidaron mo ni imong hukutantay. Nga bisan sa imong pangidaron nagaingon ang Ginoo, ako magapadayon sa pagbantay kanimo. Ako ang nagabuhat kanimo ug ako ang magapadayon sa pag-atiman kanimo. Mo na giingon din hino. So tay dili pa tapos ang Ginoo sa imong istorya, aduna pa siya daghang buluhaton pinaagi kanimo. So ang imong kinabuhi magapadayon nga mahimong inspirasyon ngadto sa uban o ngadto usab sa imong pamilya, sa imong mga apo, sa imong mga anak o sa imong asawa.
So busa karon among ginaampo ang panalangin sa Ginoo sa imong kinabuhi tay nga nga pagahimuon kang lig-on sa panglawas nga pasag o tagaon sa ikaw og kalipay og kalinaw og magapadayonon ang imong pagpanglakatan sa matag adlaw ug ang pagkamatarong. So ang Ginoo naa kanunay nagauban og siya nagapromise nga dili kaniya pasagdan o dili kaniya biyaan bisan sa imong pangidaron tungod kay aduna pa siya mga buluhaton nga imuhang nga iyaha nga gipiyal nimo. So ang imong buhaton lang gyud tay is padayon lang gyud ka kay imo lang ning huptan ning iyahang saad nga nagaingon sa Isaiah 46:4 nga bisan sa imuhang pangidaron ako magapadayon sa pagbantay kanimo. Ako ang nagabuhat kanimo ug ako ang magapadayon sa pag-atiman kanimo. Indot kayo muna ang iyahang gisaad kanimo nga sa imuhang pangidaron karon na naman jud ka sa ikapila 68 so mo lang gini imuhang huptan sa kanunay tay nga dili ka malisang, dili ka maguol. Padayon lang gyud ka sa imong buluhaton kay naapay buluhaton napay plano ang Ginoo para sa imuha. So bisan man nga karon ra ka nakabuhat ani nga sa imuhang kuan karon nga nakahimo ka og liman. So mao siguro diini ang gi-prepare sa Ginoo sa imuha. So sa unang panahon wala ka naka kuan adto kay nagatiman ka sa imuhang pamilya. So part po to sa imong buluhaton tungod kay nakita pod nimo nga unsa pud ang imong mga kabataan kay ug napasagdan pod nimo sila nya naningkamot ra ka sa ubang mga tawo pagsangyaw nya ang imuhang mga anak nagka kuan pod. So wala gihapon so mauna nga gi-prepare ang Ginoo sa gi-prepare sa Ginoo ang imong kinabuhi. So karon nga kuan na pod ang imong mga kabataan mga apo na pod so mauna nga naka-experience na pud kaaning ingon ani nga mga experience kahimo og pang sangyaw ngadto sa uban sa mga kuan sa uban nga mga katawhan. Kay karon na pud ang imong panahon kay daghan nga mga kabataan nga mapasagdan sa amahan sa ginikanan. So wala pud ang ilahang kinabuhi especially ang pagpangalagad. So kami pasalamat mi sa Ginoo nga bisan sa atong kalisod sa unang panahon hangtod karon naalang gyud gihapon na kapang nagapadayon gihapon ta sa pagpangalagad tungod sa imong hapon nga integridad nga imuhang gipakita. Bisan man nga na mga pagsulay pero padayon lang gyud gihapon, padayon lang og kanaang sikad, padayon lang og bugsay. So, sa kadugayng panahon naabot ra gyud ani nga mga panahon. So although nga dili man lisod man gihapon tay kwarta at least nga ang atoang kuan ang atong pagpangalagad nagapadayon na gyud gihapon og hangtod karon. So among buhi nga paglaom, pagampo nimo tay nga daghan pa mga katuigan mabot sa imong kinabuhi o malipayon ka nga magaserbisyo sa Ginoo sa buluhaton nga iyang gipiyal kanimo. O bugsay lang gyud kay ang Ginoo ra gyud ang magpanalangin o maghatag kanunay kanimo og dugang pa nga mga katuigan sa imong kinabuhi. Dili ka maglisod sa imong kanang kinabuhi. So bisan man mga walay kwarta, basta nga maayo lang gyud og lawas. Mao lang ginaato ang padayonon. Salamat kay sa Ginoo sa iyang paghatag og maipangalawas sa tatay. Pabat na niya ang kanang pagkamapailubon gyud kay di man gud siya kapugong usahay. Og maluto daghang pa happy birthday mabot niya. Tita Dion, wish you all good health and strong always. I love you. Sa birthday tay, wish na ako nga daghan pang mga katuigan na mabot sa inyong kinabuhi. Dayon, tagan kag mayong panglawas ka piskay o be humble. Kung sabihin, happy birthday. Nauna gyud ang mayong panglawas kay mo abon akong partner sa among negosyo. Kaya ang dado. Kanunay mabatnan gyud ang mayong panglawas. Dayon
ang kusog magamit sinadlaw-adlaw ng mga buluhaton. Ayan, likayan po ang kanang magsigi og kuan pasarog kaon. Aron nga mangkon gyud kanuna may panglawas ug daghan pa ang mga birthday nga moabot. Mga kauban pa namo, kauban sa mga apo. Happy birthday, Tatay. And ako wish kay good health and strength. Wow! Happy birthday, Tatay. I love you. Tatay, thank you sa take na mo og thank you sa kating baby. Sige na kag dito na ka sa balay kay para makatake ka dyan ka na ko. I love you, Tatay. Ginoo nga maugay ng giya sa tanan nga mga pamaagi ug unsaon pagdominar ang pamilya, mga kabataan, labi na ron mga apo. Ako gyud gipasalamatan ng Ginoo anak kay kung wala gid ang Ginoo kung wala po nahibalo, wala po nagtuon, wala nagbasa, di po mahibalo og unsaon pagdominar ang kabataan. Kay kung walay pagtuo, di man makamahimo sa pagpahimuot ngadto niya. Ana nga ako gyud pasalamatan Ginoo nga siya gyud ang naggiya nga makahimo ko sa pagtudlo, nakatuon ko og akong gitudlo sa mga kabataan nga diin kay ang Deuteronomio Kapitulo 6 versikulo 6 ngadto 7 ingon diha ang pulong na bisan kung magalakaw o magahigda o magalingkod isulti ngadto sa mga kabataan na nga og wala mo alagad wala gi kasayuran. Nang nagpasalamat gyud sa Ginoo og diha ko sa akong mga anak binaning sa 68 na katuig. Ako pong pasalamatan na diin inyo kong tahan kaway akong namatan nga ngay nanganta. Salamat kong anak yung mga nag-awit kaya nag-awit pagday usak mga pag-ayon ng ko sa ilaw na natawan. Salamat kayo inyong mga anak o minanay o manay ako pa ang response dayon na pali dunggang ng gamay nga sa mga apo nga di magpatuyang sa cellphone aron nga magkanday kita sa Ginoo. Sige tanaw cellphone, TV unya mo na ihimo sa yawa nga di takay ka daig sa Ginoo tungod kay naas mga salida na tanang huna-huna kuna nga ang cellphone dili naman dautan basta gamiton sa insakto nga mga pamagi. Una nga niyo lang ko nga apo nga hindi lang niya magpatuyang ay mo na paagi siya wakaron na sekreto nga di taga bantay di na makabasa bisan si nanay di na makabasa kaya ulong sa Ginoo. For making me whole, thank you Lord For giving to me thy great
salvation so rich and free. Tagaan siya, may panglawas sa Ginoo kanunay. Ano, mabilin sa gwapo. Amen. Luto-luto, hindi gwapo ba? Tigliwata na ba ng yung anak nga Kinakosdan. anak na laking babae? So tayo, nakikinig sa mga pagkabutan ng tatay. Ginigid na yung pagkakita ng